May buntag mga kuano igala. Dili ni si kuana Elias si kuane Ilyot. Ilyot. Ligo big dagat ron. Palamig sa ba kay busy kayong kinabuhi. Padagat sa mi karon. Pabugnaw. Bugnaw. Pabugnaw sa kadagatan. Sa kabuntagon. Si kuana si Ilyot niya, dili si Elias. Ilyot. Shout out. Shout out. Ilyot Z ni. Oh. Ilyot G. Ilyot G White Shout out TV. yan ni kana. Arnel Traya. Shout out ni Kagawad Arnel Traya. Kasi mapa-shout out ya. Paano sa mga Pawas- message lang. Pawas out daw, pawas out. lang niya. Pala mo, message mo sa akin. Among page na mo. Ilyot niya, Ilyot, di na Elias. Kasi maglibog mo ba? Mana siya? Ay, Sayo ko? sayawan o dili? Lah. Ini Ilan lang ko tiluton kay Ayaw, tayo mo kusog. nabalo ko away niya. Naiaway mo god. Grabe gani si Ilyot ay. Sana. Ilyot. Oo. Tawa. Nang tuyok sa kamot. Lo. Oh. Pero mulangoy ko dagat ron. Langoy. Kita ko niyo nga langoy ko sa dagat. Yes man, nulangoy sa dagat. Mulangoy ko sa dagat ron. Ang wa ko kwan. Kanang sa kay tingala ato sa dagat kwan. Kuan. Red fish. Mata. Bata. Mata ang isda. Yes man, si Ilyot niya, Dennis Elias. Shout out ninyo dia sa mga kuan dia. Salamat tayo sa among followers no. Wala pa naka-follow diha. Follow na. Paluna mo. Follow na. Daghang kay salamat bitaw sa among kasuporta. Tanan daghang kay salamat. Tungod ninyo, dili gyud mi pud maabot sa ingon ani. Daghang kay salamat. Karon gyud nakalugar sa Ilyot, lagi gyud dagat si Ilyot. Karon gyud mi ka lugar. Kay saon man nga busy sa kuan Busy sa mga kuan ba? Narbaho, pamugas. Mga jam bitaw. Bugas kita narbaho kita kay para makabugas ta ba? Tangi mi sa kuan na sa mong page na mo, Tinago Vibes. Ilyot niya, Ilyot. Shout out ha. Ikuan lang, message lang. Comment lang mo sa kuan. Section comment. Dito mo comment. Daghang kay salamat ha. Di. Sige, bye-bye.